Gapadayon kita sa atong health series ug ang atong topic karon is may tungod sa atong mga dalunggan. Healthy nga mga dalunggan. Ug agig pagbalikon, naatay nahisgutan nga healthy ngipon last time nga hisgutan nato nga maayo kung dili nato asukaran ang gatas sa atong mga babies ug atong mga anak. Ug na ako ipakita nga picture karon. Kini picture sa likod sa birch tree nga full cream nga milk. Ug makita nato diri sa iyang label sa likod, nag-ingon siya nga no sugar added. Birch tree has the natural, delicious, and creamy taste of milk without additional sugar that can cause tooth decay. Sa ato pang iyang giingon nga walay sugar nga gidugang niining birch tree nga gatas. Ug sa tanan nga mga full cream gatas walay gidugang nga asukar. Kay ngano ang mga sugars daot sa ngipon. So likayan gid nato ang mga sugars para sa atong mga anak. Ug bisan para sa ato maayo kung likayan nato ang sugary or tamis nga mga gainomon kutob sa mahimo. Pero labi na para sa atong mga babies, importante gyud kaayo nga dili nato asukaran ang ilang gatas. Ug anadon nato sila sa iyang natural nga creamy or kanang tambok og lami nga lasa. Natural lang nga milk. Sige. So magpadayon kita sa atong topic karon may tungod sa mga dalunggan. Ug makapangutana ta, nganong importante ang atong mga dalunggan? Nganong importante sila? Ug na ako'y duha ka tubag kay para makadungog ta, ba? Para makadungog ta. Kay kung bungol kita, hilom kaayo ang kalibutan. Ug dili nato madungog ang atong mga kauban. Ug ang ikaduha nga rason, ang atong mga dalunggan timbang sila sa atong mga lawas. Kay diha sa atong mga dalunggan, ang mga makinarya sa lawas nga gahatag sa atong kahimo sa pagtimbang kung galakaw kita. Kung madaot kini nga makinarya nga naa sa sulod sa atong mga dalunggan, makadasmaga kita o matakilid ang atong paglakaw tungod kay dili makatimbang ang atong lawas. So duha ka rason nga nganong importante kaayo ang healthy nga dalunggan. Hisgutan nato kung unsaon nato pag-maintain ang healthy nga mga dalunggan. Unsa mga pamaagi para ma-maintain nato ang atong mga dalunggan nga healthy. So naatay hisgutan nga mga pila ka punto mitungod niini og ang una, healthy ang atong mga dalunggan kung limpyo sila o kung uga. Ang next nga punto, healthy ang atong mga dalunggan kung wala sila'y mga infeksyon. Healthy po ang atong mga dalunggan kung dili sila asuhan. Og healthy ang atong mga dalunggan kung gakaon kita sa mga kalanunon nga anaa ang mga vitamins ug minerals nga ilang kinahanglanon. So naay mga vitamins ug minerals nga kinahanglanon sa atong mga dalunggan ug makuha nato kini sa atong mga kalanunon. Og healthy ang atong mga dalunggan kung dili sila masudlan sa foreign objects o kung dili sila mabumbahan sa kusog nga tingog nga dili unta nila kaya. So kada usa niining mga punto hisgutan nato. So balik kita sa primero. Healthy ang atong dalunggan kung limpyo sila ug uga. So may kinanglanon sa atong dalunggan. Matag adlaw, limpyuhan ang sulod ug gawas ug likod sa atong mga dalunggan. Humok kaayo ang panit sa atong mga dalunggan o dali sila masamaran. Busa, ang ilimpyo ra niini
humok nga panapton sama sa labakara nga nipis ug humok. Ug gamay lang nga baby soap or pwede sad ang baby oil. So limpyo ug humok nga panapton ang atong ilimpyo ug humok pod nga sabon. Matag human sa pagkaligo, ipauga ang sulod sa dalunggan. Gamiton ang humok nga labakara. O importante nga paughan gyud ang dalunggan pagkahuman pagligo. Kay kontra sa dalunggan ang basa. Pero sa imong paglimpyo, likay ang pagtuslok sa mga cotton buds o hairpin o puspuro o bisan unsang mga hait dito sa sulod sa kanal sa dalunggan. Kining bangag diri sa dalunggan, kanal ang tawag ana. Mauray limpyuhan ang gawas o likod sa dalunggan ug ang maabot lang sa imong tudlo uban sa humok nga panapton. So usbon ko pag-ingon, ayaw gayud tusluka ang imong dalunggan o ang dalunggan sa imong anak. Self-cleaning ang atong mga dalunggan. O sa ato pag-galimpyo sila sa ilang kaugalingon dito sa sulod sa kanal. Ug ang iyang gamiton, ang gamiton sa atong mga dalunggan, maoy Ceromen o ang atong tawag niini atuli. Importante kaayo ang atuli alang sa healthy nga dalunggan. Ug maoy gasilhig sa mga hugaw nga makasulod sa kanal sa dalunggan sama sa mga abog. Ug makasilhig niini paingon sa gawas. Naapay sulod sa atuli nga mga antibacterial. So maayo gyud siya. Iskutan na nato ang sulod nga punto. Healthy ang atong mga dalunggan kung wala sila'y mga infeksyon. Makita nato diri sa picture ang usa ka bata nga nagtuslok sa iyang dalunggan. Kung makita nimo ang imong anak nga gagunit o gatuslok sa iyang dalunggan, maayo kaayo kung diretso nimo ipasusi sa health center or sa doktor. Labi na kung gamanyaha siya or gahilantan. Kinahanglan nga magtimaan kitang mga ginikanan ug tun-an nato kung unsay mga timailhan nga naay infeksyon ang dalunggan sa atong anak. Ang dali nga pagpatambal sa atong anak kung naay infeksyon sa iyang dalunggan, makapalikay kaniya sa sobrang kasakit o sa pagkabungol. Ang atong sunod nga punto may tungod sa healthy nga dalunggan, mao kini. Healthy ang atong mga dalunggan kung dili sila gaka-asuhan. So ang aso sa sigarilyo ug ang aso sa kalayo maka-irritate o makapahubag sa eustachian tube sa dalunggan. Makita diri niining picture kung asa ang eustachian tube. Ang eustachian tube, importante kaayo nga tubo nga nakasumpay sa ilong paingon sa dalunggan. Ug tungod kay sumpay sila, gakaapektahan ang atong dalunggan sa aso nga masimhot sa atong ilong. Kung muhubag kining eustachian tube, gakasampungan dayon sa mga sipon ug tubig ug makabungol kini kanato ug makalipong. So importante nga likayan nato ang aso. Kung permi gakaasuhan ang dalunggan sa atong mga anak, usa ka hinungdan kung nganong balik-balik ang problema sa iyang dalunggan ug basin musangko kini sa pagkabungol. So ang importante nga likayan sa atong mga anak sa ilang mga dalunggan, aso sa sigarilyo ug aso gikan sa kalayo. Sige, mudayon kita sa atong sunod nga punto. Healthy ang atong mga dalunggan kung gakaon kita sa mga kalanunon nga anaa ang mga vitamins ug mga minerals nga ilang kinahanglanon.
So makita nato diri sa picture unsa nga grupo, mga fruits, mga utan, mga liso ug uban pa. Sa upat, ang importante kaayo nga mga vitamins ug minerals ug naapay ikalima gani nga hisgutan nato. Ang usa, magnesium. Klase kini nga mineral nga abunda diha sa kasoy, mani, avocado, liso sama sa liso sa kalabasa, bulgur, saging, takaw, ug utan nga mga dahunan. Magnesium. Importante kaayo para sa atong mga dalunggan. Naapay usa, potassium. Klase kini nga mineral nga abunda diha sa saging, kamuti, patatas, mushrooms, sweet peas, butong, pipino, kandol, watermelon, ug soybeans. Folate, vitamin B9 ang usa ka tawag niini, folate. Ug usa kini nga vitamin nga abunda diha sa atay, tanan nga dahunan nga mga utan, saging, itlog, broccoli, bulgur, trigo, dawa, aglay, mga sungo or alubaba, ug mga red beans. Ang sunod nga importante kaayo nga mineral, zinc. Klase kini nga mineral nga abunda diha sa oatmeal, sa karni baboy, karni manok, mga sudan gikan sa dagat, pareha sa mga isda, ug uban pa nga gikan sa dagat. Naa sa mga liso, ug naa sa ahos, ang zinc. Ug ang ikalima, nga hisgutan nato, klase nga fatty acid, omega-3. Ug naa kini sa itlog, sa gatas, ug sa mga isda. Importante kaayo ang omega-3 para sa atong lawas ug para sa atong mga dalunggan. Dili nato mahurot mahisgutan ang pagka-importante niining mga vitamins ug minerals. Apan sa laktod ra nga paghisgot, kinahanglanon sila sa atong mga dalunggan para makaabot ang oxygen diha sa atong mga dalunggan, para pud mahimsog ang mga kaugatan sa dalunggan, ug aron maka-function ang tanan nga mga makinaryas sa dalunggan, ug alang pud sa pagpahinay sa hearing loss. O sa ato pa, dili kita dali mabungol kung matigulang na ta. Kinahanglanon kaayo sila sa atong mga dalunggan ug kung mahimo, tuyoon nato i-apil matag adlaw ang at least usa gikan sa matag grupo niining 5. Balhin kita sa sunod nga punto. Healthy ang atong mga dalunggan kung dili sila masudlan sa foreign objects. Ug kung dili pud sila mabumbahan sa kusog nga tingog nga dili unta nila kaya. So makita nato diri niining picture kung unsay mahitabo kung masudlan ang atong dalunggan og foreign object. Kung masudlan ang atong dalunggan pananglitan sa mananap, makagaras sa eardrum or sa silupin sa dalunggan ug makahatag og infeksyon. Sama gyapon niini ang resulta kung masudlan ang atong dalunggan or ang dalunggan sa atong mga anak sa mani or liso or bisan unsa nga foreign object o sa ato pa butang nga dili taga dalunggan. Bisan ang kusog nga tingog, sama sa tingog sa karaoke or kusog nga mga microphone or headphones or kusog nga radyo o sounds, makahatag og dakong damage diri sa atong mga dalunggan ug sa dalunggan sa atong mga anak kung permanente, labi na ang mga headphones kung gahedpona kita. Ang kusog nga mga tingog makadaot sa mga himan sa dalunggan
hangtod nga makahatag og irreversible hearing loss. Or sa ato pa, makulangan ang atong pagdungog ug dili na kini mabawi. Ug sa kadugayan, basin gani mabungol na kita pag-ayo. So likayan nato ang kusog kaayo nga mga tingog ug maniguro kita nga dili mabutangan og foreign object ang atong mga dalunggan. Og agi pagsira naapay importante nga topic nga atong hisgutan. Kay naay pagkabungol nga dili resulta sa infection or sa ubang pang mga hinungdan nga ato nang nahisgutan. Daan na sa atong pagkatao tungod nga herensya o tungod sa sakit nga naagyan sa atong inahan atong gakaburos pa. So kung naay gamay nga bata nga dili magkurat kung naay kalit lang nga kusog nga tingog or dili galingi kung imong gatawgon or kung pananglitan na ay mga saba dili galingi, importante nga dali ipa-check up kay basin bungon siya. O kung makita ang imong anak nga bungon, ayaw pasagdi og ayaw pagsiloti og kinabuhi nga mingaw kaayo og hilom. Pusli nimo ang daghang mga NGO ug mga hinabang sa gobyerno nga makatabang sa iya, sama sa Deaf Foundation Philippines or Talking Hands or Welcome Home Incorporated ug daghan pa ang uban. Naay mga hearing aid pud pareha sa atong makita diri niining picture. Makinarias nga pwede ibutang sa dalunggan para makadungog ang atong bata nga bungol. Paniguruan gyud nato nga mag-avail kita sa tanang tabang nga makatabang sa atong bata. Naapoy mga eskwelahan diri sa Pilipinas para sa mga bata nga bungol. Ug maka-eskwela gihapon sila. Kay diri sa Pilipinas, mga 27 kalibo ang mga bata nga matag tuig nga bungol. So naan mga espesyal nga eskwelahan para sa ila. Maka-eskwela sila, makakinabuhi sila sa normal nga kinabuhi, maka-istorya, maka-enjoy sama sa ubang kabataan. Basta puslan gyud nato ang available nga mga tabang alang kanila. Og hinaot nga tabang gyud ka nato mitungod sa atong mga dalunggan kining lesson karon.